Ini dinhi mga iti ni sa manok tamog unsaon pag kaon og saging una ana. Oy mga untag saging. Oh, shout out nga to Kaboy Tapang, nanggigil ako sa iyo. Brr brr brr. Ay mga kaibigan, manguha ko karon og saging. Unya kani gyud ang akong hisulob kay aron dili klaro ang mansa sa saging. Unya ikaduha sa dili ko madapawan. Sige, akong ang kuhaon ang akong saging kay naana ra ba to hinog. Kani atong niaging mga 2020 unya karon namunga na. Kuha pa ko sa ako ang sundang. O ang akong sundang ha, hindi ron akong sundang. Man din ni gunara man ni. Di ni magsilbi kay dako man to. Sundang. Aron magbutas ko. Kay napo kayo dito. Di gyud mahimo, di magbutas gyud. Sundang asong di ay. Sundang niya siguro dinhi ang akong sundang kay dinhi ito na ko gibutang kagahapon di ara lagi dira ang akong sundang mo ni akong iputol sa saging nara diha ang ang saging luyo sa manukan dinhi mga kaibigan dinhi mga iti ni sa manok among gitambak dinhi kay ini kadunot ni mahimo na ni siyang yuta. Amo na sa ni siyang kuhaon ug amo na sa ning iabuno sa amo ang mga tanom. Mauna nga nagbutas gyud me kay parang dili mi magkabahong iti. Unya ari diri ang saging. Tara diri. Katundan. Karon na muna na. Ako lang ito pason. Yan anay hinog. Ako ning tataron pero hinahinayon lang kay base ron niya og mahagsa ni sa ite kay di arabang ite sa ubos. Oh no. Hinahinayon ra ginig yun. Sa muroy akong gikuha diri aning saging kay karo dili na ron ting itlog sa manok. Bahala na lang sila itlog ang mga manok kay dili naman sila oras ting itlog. Okay na. Naana ni hinog mga kaibigan naana hinog muna nga ako gini karon nga gisiguro ukuha kay og kagabian kini kauno na ni sa mga kwaknit sa mga kabog sa mga langgam nga tanan mga singan aning mga arat gani rat mga ilaga inana ba daghan kaayong ilaga hinog na ako lang kuhaon. Mga pupo na. Kakahinog
ning kuhaan aron dili mag-ali. Yes. Ako pa sa ano mga kaibigan kay mga kaistanan. Oh, shout out ngadto sa ilahan ni Mervin Milyares o ni Anton Milyares ngadto kang Inday Nili sa patoy. Nakalimot ko kung gata kaayo. Oh, si Inday Miri, Katarata o Dong Lincio, Katarata o si Dong Bering, Katarata, Bersero o si Inday Loreng, Bersero. Oh, kapoy, kung gata kaayo. Ibutang ko na ni. Ngato kang Lalab, ngato kang Marco, ngato kang Mark. Oh, abang mga pagmangkon, mga kaigsunan. Di gani ay napuak, nangapo po ni sa pagkuha nako dito sa buligan. Kay tungod sa bisod nga kuhaon, kay dako kayo nga bulig. Mao ni dire, gikan. Oh no! Hinog na kayo. Morning nangapo po na ni siya. Karon mga kaibigan, mulingkod ko dire kay mukaon kog saging. Ngapin kay parang dili naman sa akong karsonis. Oh. Kami kini ako. Oh my God! Wow! Tamo gunsaon pag kaon og saging una, anaon ni. Oh my God! Wow! Ini kahuman. Ha? Ang mga langgam mo, nagtanaw sa ako, kaya naunhan ako sila. Kaya nabantayan man dahil din ako. Kuha pa din ako himbantay. Oh. Kuha na, unta ni ugma, hurot na ni karong gabi eh. Kabog, mga kwakmit, mga ilaga. Muna mga kaibigan, oh. Kami kayo, nabintinambil lang ko eh. Perting haya-haya. Oy, mga untag saging! No. Unta ka ni ako baka ning hudton. Ugdo ba lang ka ha? Adi lang ko ni hudton kay maluoy ko sa mga langgam ug di na ko tagaan. Ako ni ibutang dinhi sa gawas oy kay ako aron makakaon pod ang langgam kay kaluoy pod nila no. Di lang kaya. Manghatag ko ani sa akong mga silingan oy di na ko mahurot ning usa ka bulig oy. Perting haya-haya. Ay. Salamat. Si Boy Tapang unsa man mukaon ba kato siya nini kay magpatabang ko niya. Kahit na ito kaboy tapang, gigil ako sa'yo, brr. Oh, mga tagsaging, boy tapang. Kay mukaon ka man, og hilaw nga atiki. Saging na po nga hilaw kaunon. Yung mga kaibigan nga nakita niyo mga kaibigan nga nganong importante kayo ning long sleeve. Samra ni Diris Amua. Samra ang pangalan ni pero sa English ni long sleeve ni siya. Unya itom gyud kay kinahanglan nga itom kay og magkuha kag saging, ang tagok sa saging makamansa man na mauna nga kaning kulura gyud ang angayan nga isulob kay dili gini siya maklaro ang mansa. Mao na siya. Ang ako ang paborito nga color kay bisag unsa nga klase sa mansa dili gini siya maklaro. Dili gini siya maklaro mga kaibigan niya. Dili sa dapawan. Ang kayong mga langgam mo, mga una sa mong sili. Salbahis ni mga langgama. Nga sila raman po'y nagdani ana. Sige,
Dumaura to nga akong video, hinaot nga nalingaw ka mo, nga nagtanaw karong hapuna. Daghan kayong salamat, subscribe, like, share, and comments. Sige, bye-bye. O ang katong akong nakalimtan nga mga pangalan, comments lang mo kay i-shout out mo sa sunod nga higayon. Sige, bye.